Mayong gabi ka natong tanan mga igsoon, mga kahigalahan nga naga-join nining ato ang programa og nagabalik na usab kita. Mayong gabi Elder Rodel. May gabi isab nimo pastor. May gabi ninyong tanan. Pagprepara na mo og naamoy Biblia. Kuhaan yung Biblia aron masundan ninyo ang maong episode karon. Yes, mga igsoon, no? So, ang ato ang pagtuon karon Elder, naa na ta sa part 3 kung wa ko nasayop, no? Oo. Okay. Kayo man naman to So, part 2 gahapon. Aduna tay part 1 and 2 gahapon, karon part 3 mga igsoon, no? Mga kahigalahan nato dinha. So, kung magtuon tag prophecy mga igsoon, dili pwede nga maminaw na ta kun dili kinahanglan gyud mugunit gid tag ato ang Biblia mga igsoon para mas ato ang masayran ug atong masabtan gayud ang ginatun-an nato mga igsoon, no? So lahi ra gid Elder nga imuharang madunggan, nami pa gyud kung imuhang mabasa, no? So sakto kayo ang advice kanato karon Elder Rodel, i-prepare ang inyong mga Bible dira mga igsoon og kita magahimo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. English ug Binisaya pwede. Pwede basta gyud. na ay Bible. Yes, of course, no? So, thank you so much mga igsoon nga gitagaan tag higayon sa Ginoo nga makahimo sa pagtuon ug pagpamalandong na usab sa pulong sa Ginoo. Basig matingala mo mga igsoon, wala din si Mama Jay karon, no? So, gikan sila sa biyahe gaina og I believe medyo nakapoy gyud ang nanggustal day mo Elder, no? So, laylayo ang inyong gibiyahe gaina. Okay, mga igsoon, alang sa opisyal nga atong pagsugod, atong hangyoon ang atong igsoon para sa pinasahi nga awit. May pag-ampu ka ba nga nakawang? Kasing-kasing mo ba nasuban? Si Jesus kanimo makiguban ngadto sa langit nung puloy anang kung pas-anon mo lang ang tanan nga lulan maangkon mo ang himay
himayang dayon. Si Jesus kanimo makigubang, ngadto sa langit nung puloy-anan. Gidala mo ba ngadto kang Jesus, ang gibati mo nga kagulanan. Si Jesus kanimo makigubang, ngadto sa langit nung puloy-anan. Kung pas-anon mo lang ang tanan nga lulan, maangkon mo ang himayang dayon. Si Jesus kanimo makigubang, ngadto sa langit nung puloy-anan. Kung pas-anon mo lang ang tanan nga lulan, maangkon mo ang himayang dayon. Si Jesus kanimo makigubang, ngadto sa langit nung puloy-anan. Thank you so much for that wonderful song, no? Pasalamatan akong kaugalingon. No? But then the message of the song nindot jud kayo mga igsoon. Okay? Atong hangyoon ang presensya sa Ginoo mga igsoon alang sa atong pagsugod pinaagi sa pagampo. Pagampo kita. Usa ka pinasay nga kalipay o Dios nga mayong kabahin ining maong buluhaton o Dios sa pagsangyaw sa imong maing balita pinaagi sa pagtuon sa imuhang pulong o Dios. Akong giampo na imuha kaming panalanginan kuyog ni Elder Rodel sa pagsaysay ni ini o Dios kay tungod nasayod kami kini nga butang usa ka balaan, usa ka makatilingala nga mga butang o Dios nga imong gipadayag dinhi kanamo para sa imong mga katawhan. Ug salamat o Dios nga sa diin kami nahimong natagaag higayon sa pag share ni ini ngadto sa mga katawhan nga kinahanglan gayud ni ini o Dios. Panalangini ang among pagtuon karon, panalangini ang mga viewers uban ni kami o Dios sa ngalan lamang ni Jesus. Amen. Amen. Yes, okay. So Elder Rodel, before ta mo start karon sa ato ang study no, pag-continue sa ato ang naputol nga topic gapon, aduna kita yung mga live nga viewers karon no. Nga tuguti ako unyo mga igsoon sa pag greet ani kanila no. Si Sister Alasimusa Rebecca, no? She's watching with us, and also Elder Elianti Pidad. He is watching with us karon nga gabihon. May gabi dala kanimo Elder, no? With your family. You are praying also to your wife, Ma'am GB, no? Nga mahimong safe ang pag-deliver sa bata, no? And also, Mama Joy Montañez, no? Mama Joy, good evening sa tanan. Be blessed as you join with us in this Bible study. Yes. And also we're praying, we are greeting Ate Daisy Rigor. She is watching with us. I pray kuyog mo karon ni Tatay Amay, no? I pray nga naamo sa mayong kahimtang karon. And also Pastor Eugene Tarina is watching with us karon nga kagabihon. Pastor, hopefully nga ikaw na po diri sa sunod. Okay? So, yes, paayo sa Pastor, ha? I pray nga ikaw na po diri sa sunod, no? Kuyog sa pag-share sa pulong sa Ginoo. May gabi dira kaninyo ni Ma'am, no? May gabi. Yes, may gabi gyud. Okay? Elder, atong padayon na karon ang panahon sa pagtuon, no? Sa pulong sa Ginoo, no? Kani mga igsoon na binyo mga misteryo ning gipadayag sa Ginoo sa atuang mga propeta, no? And yet iya karong gihatag kanamo ang higayon para mapaabot usab kini kaninyo o kanatong tanan, ha? Correct. Okay? So ang atong discussion kahapon mga igsoon, naputol ni siya didto
sa gingharian sa Gresya, no? Nga Greciano, no? Nga gipanguluhan ni Alexander the Great, no? Nga sa diin aduna sa pagkamatay niya mga igsoon sa lamharon pa kay edad, no? Nasa about 30 years old pa si 30. yes, si Correct. Alexander the Great og namatay siya mga igsoon tungod sa iyang pagka palahubog, naguol man gud sa elder, tuwa man gud sa sulungo na. Kay nakangkir na halos ang Mao, ang continent, kalibutan, no? So, yes mga igsoon, og ito nga sa upat ka general, no? Si Cassander, like si Macos, si Leucos, ug si Ptolemy, no? So sa north east west ni siya, no? News, no? Gitunga-tunga nila, so nagweek ang gingharian sa Gresya ug karon mga igsoon, naay ni sunod nga gingharian. Dili man gyud nimulungtan ang gingharian mga igsoon kay tungod na propesiya man natagna man nga adunay musunod nila nga gingharian, and which is muna atong topic karon nga kagabihon elder, no? Atong tunan. Aduna pay duwa ka gingharian nga ato ang tun-an karon. Duwa na lang. Okay? So, yes, atong unahon sa pagbasa ang Daniel kapitulo 2:40. Unsa kani nga gingharian elder? 2:40. Mhm. Okay. Ingon diri, og ang ikaapat nga gingharian mulig-on sama sa puthaw. Yes. Sanglit ang puthaw nagadugmok og nagadaog sa tanang mga butang ug sama sa puthaw nga nagapigsat niining tanan. Kini nga gingharian magabungkag ug magadugmok. Yes. Okay? So ato nakita ni Ler nga ang sunod ay nga gingharian, no? Kay nasunod-sunod man to ang pagka division sa element, no? Gikan sa bulawan, nagrepresentar sa gingharian sa sa Babylonia, sunod silver, sunod silver, no? Atong duha ka braso niya Medo ug Persia. Doon ang iyang tiyan, ang hawak niya ug ang iyang kaning bagta, iyang tawagan ni antay, no? Hawak ba, no? Hawak na. Oh yes, bronze, no? Bronze. Yes, that is Gresya, no? Gingharian sa Gresya. And sunod niya na mga igsuon, ang tiil na, kuha na din siya ildim, no? Puthaw na. Puthaw. Kaning bagtak, no? Iyan sa iyang tuhod pa yun sa bagtak niya, puthaw na siya. Lunhaw nga puthaw, no? Tama ba? Lunsay puthaw? Lunsay nga puthaw. Lunsay nga puthaw. Pure nga puthaw mga igsuon, no? Then, kana siya girepresentahan sa unsa gani nga gingharian elder? Gingharian sa Rome. Yes, gingharian sa Roma, no? O kana siya nga gingharian mga igsuon usa ka lig-on nga gingharian nga yes, gigudumalahan sa nakalinlain nga mga emperador, no, sa Roma elder, no? Yes, og naa na say atba nga teksto elder nga makita nato sa Lucas kapitulo 1, kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4. Okay, Lucas Kapitulo 1. Kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4. 2. Dali lang. Sige. Okay? Muna siya nga gingharian mga igsuon ang halos nag-dominate sa atong tibuok kalibutan ug mo po nang gingharian na ang natimingan nga gingharian sa panahon ni Kristo. Correct. Oo, Correct. sa panahon ni Kristo. Okay. Muna siya nga gingharian, no, elder, no? Yes. Okay. Lucas 1, no? Lucas kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4. Okay, atong basahon. Ingon diri, og nahitabo nga niadto mga adlaw miabot gikan sa Cesarea sa kang Cesar Augusto ang usa ka sugo sa pagpanglista sa tanang na nagpuyo sa tibuok kalibutan. Kini mao ang unang pagpanglista nga gihimo sa diha nga si Quirino maupay gobernador sa Syria. Ug ang tanan nangadto aron sa pagpalista ang matag usa ngadto sa iyang kaugalingong lungsod. 4. Ug si Jose uban gikan sa Galilea sa lungsod sa Nazareth mitunga sa Judea sa lungsod ni David nga gihinganlan og Bethlehem kay siya sakop man sa panimalay og sa kaliwatan ni David. Yes. Okay. So nahisgutan dira elder, no, nga ang kana day siya nga gingharian, no, nilukop sa tibuok kalibutan, no, adunay census, no. Oh, no. So this is the time nga si Kristo, no, panahon lang ni Jesus Christ ni nga ang Roma, no, si Augustus ang gigamit dira, no, nga Augustus. Oh yes, no. So nga emperador. Ug ato nakita ng mga igsuon niya kanina gingharian sa kaligon niya gingharian nagsugod kina siya atong 168. Okay? 168 BC, AD, no? AD, yes. And until BC, 168 BC until 476
AD. Ano Nan. Domini? No, Anno Domini gikan sa before Christ no until sa Anno Domini. So nagpasabot mga igsoon nga dugay-dugay po niya ang iyahang pag rule sa ato ang kalibutan no sa tibuok kalibutan. But then mga igsoon na ay gingharian nga partly sagol sa Roma ug partly na ay clay, Clay. no? Nagsagol ang yutang kolonon ug kaning puthaw. Mangutan na taon sa ka ni nga gingharian mga igsoon, no? Ug ato masayran nga ang kanang lunsay nga puthaw naundang na siya atong 476 AD. So pagkahuman niya na mga igsoon, ang iyahang pinakatiil nagsagol na ang puthaw ug yutang kolonoon. So unsa ka na nga gingharian? Daniel kapitulo 2 bersikulo 42 hangtod 43. Okay, Daniel. Kapitulo 2 versikulo 42 o 43. 42, 43. Mhm. Ingon diri, ug ingon nga ang usa ka bahin sa mga tudlo sa tiil puthaw man, Mhm. ug ang usa ka bahin maoy yutang kulunon. Mhm. Mao nga sa gingharian malig-on ang usa ka bahin ug gabok ang laing bahin. Mhm. O 43. Mhm. Ug sanglit ang imong nakita nga ang puthaw gisaktan sa yanang sa yutang kulunon. Mhm. Sila musagol sa ilang kaugalingon uban sa kaliwatan sa katawhan apan sila dili magakatapot sa usag-usa sama sa puthaw nga dili musagol sa yanang kulunon. Okay. So gisaysay mga igsoon ug giklaro na sa Bible kani siya di ay mga gingharian, no? Mga gingharian nga na-divide sa nagkalain-lain nga bahin, no? So buot pasabot 10 divided kingdoms, no? Kay pulo man kay kumagko mga igsoon, no? That is why kung ato i-trace ang history, mas maitong na si Mama Judy ka swito sa history. Oh, Ayun din, no? So ato ang masayran mga igsoon nya kani siya point out ngadto sa mga gingharian sa Europa nga gadominant, no? But pasabot daghang gingharian sa Europa that time pero kaning pulo ka buok mo'y gadominant jud. But the very problem ani kay pag-abot dito sa propesya ni Daniel sa 7 ug 8 elder no ato makita niya napungil ang tulo. No. Tulo. So buot pasabot mga igsoon nga kaning tulo wala gyud siya ni pasakop sa pulo. No? Oh. So ang ni-dominate ani ang 7 na lang mga igsoon, no? So kani ding yutang kolonon o kanang puthaw mga igsoon, mga gingharian na siya sa panahon dito sa Europa mga igsoon. Kung aton tan-awon ang yuta ug ang puthaw, isulay ra gud og ipatapot ng yuta Di o puthaw di gyud. Di gyud magsagol. Mga mahulog yun ng kuan. Mahulog yung yuta. Yuta ng lapok. Oo. So di gyud magsagol mga igsoon ug ang Bible ang ingon nga gitry nila, nag-attempt sila nga hiusahon mga igsoon. Pero ang Biblia nang ingon di gyud maghiusa, no? Kung ato i-trace mo ng history Elder Rodel, no nga makita nato nga nag-attempt sila, no? Si Christopher Columbus, si kinsa pa nang uban nga mga hari nga ipasawa ang ilahang mga anak. Oo. So bisan paghihimo na nila na wa gyud na nagkahiusa ang kalibutan. Even si Hitler, no? Si Adolf Hitler nagtry nga hiusaon ang kalibutan pero wa gyud na nahimo na tungod kay ngano gipropesiya na nga dili pwede gyud Isulti na daan sa Dios. Yes. So ato nasayran ka na elder no nga nindot gyud kayo dili gyud ay magkahiusa no ang magingharian sa ulihing kapanahunan. Pero adunay gingharian mga igsuon nga kaning maghatag kanatog paglaom, no? Correct. Naghatag paglaom. So unsang gingharian nga walay katapusan ang pagatukuron sa mga adlaw samtang ang Europa nagkabahin-bahin sa nagkalalaing mga nasod, no? Subot pa sa batiler naay mosunod na pud kay gingharian. Na pagyudi ay, no? And kana nga gingharian makita nato sa Daniel kapitulo 2 44 o 45 mga igsoon. Okay, atong basahon dire, lingon dire. Og sa mga adlaw ni anang mga haria ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ni ang gahom ni ana mahabilin sa lain nga mga katawhan apan kini magadugmok og magaut-ot niining tanan nga mga gingharian ug kini mulungtad sa walay katapusan. Yes. So naay gingharian elder nga mo'y mo dominate sa tanang gingharian. Correct. Og mulungtad
sa walay Katapusan. katapusan, no? Nindot kayong gingharian mga igsoon. Kung kamo papilion, kung ako papilion mga igsoon, mas pilion ako ang gingharian nga mulungtad, no? Kay kung pilion ako ang gingharian karon kinsa may powerful nga nasod karon elder, no? Butang nato Amerika be. Nya galisod man po sila sa Russia, nag-Cold War na lang gani sila, no? Sa Europe, no? Nag-Cold War na lang sila. Mo nga atong tanawon mga igsoon, ang gingharian na ning kalibutan na di gyud mulungtad. Kay ngano man, naa mas kalibutan. Correct. Pero moabot unya ang panahon mga igsoon, no? Samtang nga divide ang mga nation na ay moabot nga gingharian mga igsoon nga sa diin mulungtad sa walay katapusan. Kinsa nang gingharian? Gingharian sa Dios. O kana nga Dios mga igsoon, muna nga Dios ang ginaalagaran nako ni Rodel og natong tanan. Moy atong ipaabot. Yes, og muna atong ipaabot elder. Okay? Now mga igsoon, na ay warning ka nato, no? Na ay reminders ka nato karon nga gabihon. Unsay unang buhaton sa dili pa moabot ang gingharian sa Dios. Mo ni ang ato ang dapat hinumduman mga igsoon ha. Kay kita nagapaabot man sumala sa gisulti ni elder no? Correct. Elder gapaabot kita niya ang gingharian ba kay ngano man ang mga gingharian ni nga kalibutan na ay mga kurap, no? Na ay mga gaway-away, no? So naatay gingharian niya gipaabot mo ng gingharian sa Dios. So, Kung naay tao nga dili ganahan nga makapuyo ng kanang gingharian sa Dios. Ihapon na. sa bagay. Ihapon na. Mm. Iyan ang pagpili. Yes, okay? So, atong tanawon elder ang Matthew chapter 24 verse 14, kung unsa ang dapat atong buhaton mga igsoon samtang ta nagapaabot ang naging harian. So, makita na to sa Matthew 24 versikulo 14. 14. Ang Okay, gospel, atong no? basahon na. Og niining maayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok kalibutan. Ingon sa pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. Katapusan. Kanindot elder, no? So, og moingon ganing Biblia mga igsoon nga katapusan, awa na naisumpay, no? Correct. Oh, pag moingon siya nga, and this gospel of the kingdom will be preached unto all the world, masulti, mawaragwag sa tibuok kalibutan as a witness bilang pagpamatuod sa gingharian nga umalabot mga igsoon, ang katapusan ni ini nga kalibutan mahuman. Correct, correct. So mo din ang dapat nato himuon karon elder, insakto gikay ditong ginahimo no nga sa lain nga pamaagi makahimo kita sa pagsaysay, sa pag-share, sa pulong sa Ginoo. Mo man ay gisugo sa Dios nato. Eksakto ka elder. Na ang atong ginahimo karon is just only fulfilling og pagtuma no by obedience sa sugo sa Ginoo kanato nga isugid nga naay kingdom, naay gingharian nga moabot. Correct. Ug muna atong gipaabot yun elder gingharian sa sa dugay Diyos, ng no? panahon gingharian sa Dios mga igsoon. Mao ning problema karon ng mga igsoon kay ngano sa isulti ni elder gaina. Kung naami mga katawhan jud di mo tuo gingharian sa Dios, no? O bagay ilahan na ng problema. Pero mga igsoon na adire gisulti kay ngano naa na siya indication ug kang kinsa lang na siya nga gingharian ihatag, no? But pasabot ang Ginoo na sayod og kinsa ang iyang pwede ipasudlon sa iyang gingharian. Okay? O atong tanawon ang Lucas mga igsoon, Lucas kapitulo 12 bersikulo 32. 12:32. Yes. Okay. 12:32. 32. Ayun dire. Ikas pa. Yes. 12:32. Mm. Ayun dire. Ayaw na kamo pagkahadlok gamayng panon. Gijutay ra di ay. Gamay di ay ni. Gamay ra di ay, no? Muning Kay- buliagon. Kay gihikaymutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Kay kanindot. Kanindota. Subot pasabot elder, mas daghan daing buliagon in the last days kaysa mga Correct. katuo sa Ginoo. Correct. No? Kay ingon rin gamay panon raman di ay ang mahimong mabilong sa gingharian sa Ginoo. Ang pangutana dalo ba ang Ginoo di ay ngano nga gigamay ra niya, no? Maunay na yung problema ba? Ang kaluwasan god gitanyag sa tanang tao. Yes. Ang katong mudawat mautoy tagaan niya, no? Yes. Mautoy iyang
kuhaon ug ihandalon sa iyang puloy-anan. Yes. Katong dili ganahan, diri ra gyud Dili sila. lang gid sila, no? Ang problema kay kani kalibutan nalaglagon man, no? Correct. Muna nga Ginoo ihatang luwason, no? Luwason ta niya. Ang problema kay ang tao ganahan magug kaning temporaryo nga kalipay, no? Correct. Temporaryo ra kayo. So ang ingon sa tuwa dili mga igsoon, ang reminder kanadto kung ganahan ta mabilong sa gamayng panon, mga igsoon, nga muna siya ang tagaan ra gid sa Ginoo sa iyang gingharian, din mo pasakop ta sa gingharian sa Dios. Mao gyud. mga igsoon. Maura gyud na. Then, Wa man ay bayad, way bayad. Way bayad, Way elder, no? Eksakto na. Good thing lang kay elder nga pag dito sa cross, no? Sa panahon niya gilansang si Kristo sa cross, wa ningon si Kristo nga si Ryan Laranyo rang maapil ha, ilista. Kinsa sekretar. Wa gyud mga igsoon, but pasabot Tanan. free gihatag sa tanan. But ang problema lang mga igsoon ang atuan na ng personal nga mga pagpili Mao gyud. sa Correct. atong pilion, no? Correct. Naani sa kaatbang nga teksto po nilder, no? Masuporta nga teksto sa Daniel kapitulo 7:27. Mo lamang kini mga ison ang makadawat kayon, no? Makauban sa Ginoo. Daniel City 27. 27. Yes. Okay. Ingon dire. Oy, tikas. City 27. Yes. Ingon dire. Mhm. Og ang gingharian, og ang dominyo, og ang pagkadako sa mga gingharian ilalom sa tibuok nga langit, Mhm. igahatag ngadto sa katawhan sa mga balaan sa halangdong uyamot, Mhm. ug ang iyang gingharian mao ang walay katapusan nga Mhm. gingharian, ug ang tanan nga mga dominyo manag-alagad ug managsugot kaniya. Yes, wonderful kay elder. Gibalik na pud ra ang pulong ang iyang gingharian walay katapusan mga igsoon. Oo. So kapila gina ibalik-balik sa Biblia kay ang gingharian sa Ginoo mga igsoon mulungtad gina sa walay katapusan, Oo. no? Pero ang gingharian sa kaaway elder na ay katapusan. Siyempre. Na ay katapusan. Duwa ra tong alagaran mga igsoon. Ang Ginoo ug ang kaaway niya. Correct. Okay? So ang gingharian ba sa Ginoo mo ato karong ginahulat o ang Oo. gingharian sa kaaway sa Ginoo atong gialagaran? So duwa na kamo elder, no? Ato bang gihandom ang gingharian sa langit nga malabot? Oo. O wala ba? Oo. Oro man na. Muna pangutana dra elder, no? Mm. And then ang good thing ani giklaro gid kay mga igsoon nga ang kadtong makakuyog ug mabilong sa gingharian sa Ginoo mao kadtong mga katawhan nga balaan. Mao gyud. Niani Oo. niingon man diri. Oo. Mm. Giklaro gid elder, no? Klaro gyud. Ang mga tawo nga balaan o katong mga katawong balaan mga igsoon mo tong mga katawhan sa Ginoo nga nag-aalagad sa Ginoo, nagabasa sa pulong sa Ginoo mga igsoon adlaw-adlaw. Di ang kanang pulong bitong balaan, Mm. didto na nakuha bitaw sa pagtuo nimo kang Kristo. Yes. Gibalaan ka tungod kang Kristo. Yes. Mao na. Gatuo ka kang Kristo. But actually mga igsoon tanaw nyo, balaan o sa English holy, no? Huli. Holy means mga igsoon is set aside, no? Nalahi muna kay yan nagisulti kay na mga igsoon nga katawhan nga pinili, no? O gamayng panon. Kamay Oo. pa. Gamayng panon. So mga igsoon, no? Atong nasayran karon sa ato ang pagtuon karon nga kagabihon elder nga kani di ay damgo sa hari mga igsuon, usa ni siya ka istorya sa kalibutan gikan niadto sa panahon nila ni Daniel hantod sa atong presenteng kapanahonan, Correct. hantod sa umalabot nga gingharian sa Correct. Dios. Correct. So elder karon nga kagabihon atong nakita no nga ang Ginoo maayo kay nato kay gipahinumduman ta nga ang iyahang pag-ani haduol na humana ang Babylonia, humana ang Medo-Persia, humana ang Gresya, Correct. humana ang Roma mga igsoon. Correct. That is the pagan Rome, no? And now mga igsoon na Nanata sa still tigil. divided kingdom, Oh. no? So divide nga mga nasod mga igsoon. Ug ang musunod ana nasayod kita nga gingharian na sa Dios mga igsoon. Mao. Nagpasabot elder nga hapit na gyud mo balik ang ato ang Ginoo. Bisan gali ang atong panahon, ato nang nabatyagan nga mubalik na gyud. Yes. No? Okay? So salamat kay mga igsoon sa inyong pag-uban kanato karon nga kagabihon, no? Na-remind kita o napanalanginan kita pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Atong ihatag ang panahon sa atong closing song. Ginoong Diyos, ani ako magtuol diha kanimo.
takos kang pasalamatan. Diyos, pasalo ako sa akong mga kasipanan, kay ikaw lamang ang akong dalangbanan. Walay lain kundi ikaw lang. Salamat o Diyos, sa gugma mo huwag kinutuban. Ikaw lamang ang angayang pasalamatan. Sa gugma mo dako pa sa kalibutan. Ihalat ko ang akong kinabuhi, kanimo ko mag-aawit, magadaig ug magasimba. Tungod kay takos kang pasalamatan. Salamat o Diyos, sa gugma mo huwag kinutuban. Ikaw lamang ang angayang pasalamatan. Sa gugma mo dako pa sa kalibutan. Ihalat ko ang akong kinabuhi, kanimo ako mag-aawit, magadaig ug magasimba. Tungod kay takos kang pasalamatan. Alright. Okay. Oh, sorry. Ato ihatag kay Elder Rodel ang panahon para sa ato ang pag-ampo. Okay, dungo nato ang atong mga ulo aron sa pagampo. Among langit nun, pinanggaon na mo nga Dios. Kami nagpasalamat kanimo sa kanunay. Ikaw gayud maoy magagiya, magatudlo kanamo. Kay diha kanimo adunay kasiguruhan o balaan namong amahan. Langini o among halangdon nga Dios ang mga nagasunod ni ini mao nga programa. Ayo intawon sila patumbayai sa ilang kinahanglan, ikaw intawon maga-provide kanila sama sa imong pag-provide kanamo. Salamat niining tanan kay kini among gipasalamatan inubanan sa pasayloan sa mga sala sa pangalan lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Amen. Thank you so much, Elder, sa pag-lead sa ato ang closing prayer. Alright? Atong basahon ning atong mga online nga mga kaigsuna, no? Nga nag-join ka na to live karon nga kagabihon. Yes, dirita kay Ate Mosa, no? Shamhi Sai. I don't know ano mo nag-isa, but Tita Mosa, no? Watching siya from UEA. Yes, hello, Tita Mosa. Mayong gabi. Mayong niya. gabi. Yes. And also sa ako ang Pilo Adapt Minister, no? Adapt Jesus de la Cruz Hermosada. Yes. Pastor Jess, we are praying for you always, ha?
ayaw yung padaog ng mga problema nato sa kinabuhi, no? Mao. So, mayong gabi mayong gabi na sa imo gali, no? Dira sa Bacolod, no? Yes, amo lang niya ato karon nga mga live nga na mga kaigsunan nga nag-join ka nato karon, Elder. Okay? So sa gihapon mga igsoon, ginahawag na mo kamong ugma puhon, no? Mo join sa gihapon kita og maminaw sa pulong sa Ginoo, sa pagtuon sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Same time sa maong programa sa gihapon mga igsoon, no? Just click the share mo na mong hangyo kanina mga igsoon, no? Please share our program para daghan pag yun ang mabless ni ini mga igsoon. Ug malamdagan sa pulong sa Ginoo. Dito usa ka dindot, Elder, no? Usa lang ka click nimo sa share, wala ka kabalo nga naay katawhan pa nga na maabutan ni ana nga mapun-an og paglao mga igsoon. Amen. Okay? No? So sa gihapon, no? Amo kamong pasalamatan o invite og mapuhon mga igsoon. So Okay. nini nga kagabihon. Tell the Tell world the word now. Yes.